Kining unang pagbasa naghisgot dinhi o usa ka importante kaayong basihanan. Ang nahigugma kuno sa Ginoo kinahanglan nga magtuman sa iyang mga sugo. Lingiyay mong tupad ing na nagtuman ka sa sugo sa Ginoo. Sayon manggod kayo pag-ingon nga nahigugma ka sa Ginoo. Sayon kay pag-ingon, oh, nahigugma ko. Dali ra gyud kayo. Nisimba gud ko. Sige gud kog misa, Legion of Mary gud ko, liktor gud ko. Wa gud ko'y absent sa akong assignment. Choir gud ko, charismatic gud ko. Apil magay ko anang kuan, 2,000 Hail Marys. Kanang Alliance of Two Hearts nga vigil overnight manggani na higugma ko sa Ginoo pero ang pangutana gid eksakto, nagtuman ba ka sa sugo sa Ginoo? Kana mao nay saktong pangutana kay ang tao kuno nga nag-ingon na higugma sa Ginoo pero nagpabilin pa diha sa sala, bakakon og dili matinud-anon. Ikaduhang lingi na napakadihay sala. Napa? Mausad na ang sukdanan kung nagtuman bata. Muna si Jose o si Maria, ang word na common kay nila, nagtuman sa balaod. Si Simeon nga nakakita sa Ginoo, nagtuman sa Ginoo pinaagi sa guidance sa Holy Spirit. Adlaw o gabi nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Muna nakakita gid siya Ginoo. Nakakita siya sa kaluwasan. Si Jesus mga igsoon dugay nang nawa sa kalibutan. Di na takakita niya. Mga 2,000 years na ang nilabay, nawa na si Jesus din his kalibutan physically. Unsa na may mahibilin? Kinsa may nahibilin? Ang simbahan. Ang atong sundon, ang sugo sa simbahan. Ang sugo sa Ginoo nga niya sa simbahan. Adagan magay karon mukontra sa atong simbahan. Nagpabilin ang atong simbahan holy. One, holy, Catholic, and apostolic. Naagining upat ka elemento sa atong simbahan. One, holy, Catholic, apostolic. Nakakuan mo ana, nakasabot mo ana. Nakasabot mo ana yung upat? One, pasabot do natay usa ka Santo Papa nga atong sundon. Mukontra na gani ka sa Santo Papa, buangon na ka. Ikaduha, holy, tungod sa mga sakramento nga niya sa simbahan. Epektibo pa na hangtod karon, bunyag, kasal, kumpisal, misa, nagpabili na nga makabalaan. Apostolic, kay mauni ang gitudlo o gipuy-an sa mga apostoles, connected pagyud sa teaching and lives of the apostles. Yung sa itong usa? Catholic, universal, mulukop sa tibuok kalibutan ug mudawat sa tanang klases tao. Dili mo reject kung dili mo dawat. O lagi na nga kusog kay tang mo reject. Lingi ay mong tupad ing na mo reject ka. Kana bang doon natay isalikway ba nga tao, dili na siya Catholic, dili na Catholic spirit. Kana bang doon na kay isalikway, tungod lang kay gilibak ka, tungod lang kay wa mo bayad sa utang, tungod lang kay kabit na sa imong asawa or kabit na sa imong bana, tungod lang kay ex na sa imong bana.
Sige tag-serve dinhi, sige tag-serve sa Catholic Church. Ya, siging reject, siging reject. Way kapuslanan. Gapakauwaw lang ta. Mga bakakon ta. Na may dingragahan din ga-serve. Nagwali gani ang usa. Bitaw. Ya, kusog mo sa likway. Tungod lang kay giaway ka. Tungod lang kay wakakauyon niya. Tungod lang kay napasakitan ka niya. Imo na siyang i-reject, di na ka makikuyog niya. Mo na nakalisod. Pakauwaw lang ta. Sige ingong Catholic. Ambot og asa mo ani nakapasar or asa sad mo ani nahagbong aning upat ka basic elements or properties of the Catholic Church. Mao ni ang timaan nga tinuod ang simbahan nga atong gipuy-an or gisunod basta ni aning upat ka elemento. One, holy, Catholic, and Apostolic. Na may uban diha nga tinukod rag mga kinsa diha ni kalitlag sulpot unya moingon dayon ako gipakitaas Ginoo, gipakitaas mahal nga birhen, mao kini ang mga panagna nako karon, mao na kini ang mensahis Ginoo, sundan ni ninyo labi na gyud mong nanagwali. Na may moabot diri magdaan ng mga dokumento, pader mao ni gipakita sa Ginoo nako, tuhui gini pader, iwali gini pader. Nako, kadaghanan ako giwali. Karon ra ka niabot unsa man connected ka sa one holy Catholic and Apostolic. Mao na si Kristo pag anhi niya sa kalibutan, connected siya sa simbahan nga gitukod ni Moises. Gitukod sa Ginoo pinaagi sa balaod ni Moises. Gihalad siya ni Maria og ni Jose, kay si Maria og si Jose connected sa niining maong simbahan, ang simbahan nga gitawag og holy, one holy, og mao ni siya ang sinugdanan sa kaluwasan, kay connected si Jesus sa panaad, sa panagna sa mga propeta. Mao na diri si Simeon, dugay na kay siyang nagpaabot sa saad nga dunay manluluwas, nakakita dayon siya sa Ginoo bisan pa og naa sa bayhon sa usa ka bata, nakita na niya og nakaingon gani siya, Ginoo itugot na nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Ngano man? Ngano nakaingon man siya nga pwede na kong mamatay? Ha? Wa mo kibaw? Kay natuman ang saad sa Ginoo nga kaluwasan. Ngay ko na ba, lingi ay mong tupad na pwede na karong mamatay, na pwede na kang mamatay. Si Simeon, tanawa ha, si Simeon igo rang nikugos sa bata. Nikugos ba? Sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang kaluwasan sa Israel, pwede na kong mamatay, Lord. Tanawa ha, kita inigsimba na to, inigingon lawas ni Kristo. Unsay inyong itubag? Pagkauwaw lamang. Kung moingon kang amin sa ato pa, wa ra nato nakita, wa ra nato nasapnay, gikaon na gid nato, kuyog na sa atong lawas si Kristo. Unya hadlok pa jud kang mamatay. Iniguman gid unta nato kaon, moingon ta, Lord, pwede na gyud kog mamatay kaysa kaugalingon kong mga bakba og mga sa akong mata, akong gikaon ang Ginoo, di ana siya nako, pwede na kong mamatay. Uli din ka sa inyo, abote imong banap, gikulata dayon ka, mingon din ka, dili na gid ni makapausab sa akong paghigugma aning tawhana, Lord, kay pwede na jud kong mamatay sa iyang mga kamot. Di ba? Mawa na ng kahadlok, din ang magsigig away. Nganong mag-away pa man, na pwede naman tang mamatay. Kanang tao nga willing nang mamatay, di na gina makig-away. Sama sa ato mga santos, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, mga apostoles, wa makig-away sa diha silang gipatay. Mauna nga makabot dayon ang kalinaw
basta willing na ta nga mamatay tungod kay siguro na ta nga nakita nato ang kaluwasan. Mo nang niingon kong niya sa simbahan ang katumanan sa Ginoo, ang iyang pag-ingong mag-uban ko ninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Pero ang problema, mutuman batas iyang sugo, labi na ginang love your enemies. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Musunod mo na. May lamong kaon-kaon o Ginoo niya masinupakon diya. Nga maingon sad mo nako, ikaw pa der, musunod sa kaana. Bahala na niya. Nya unsa may mahitabo, naa ang kamaya. Para sa mga musunod, naa ang kamaya sa kasing-kasing, ang kalipay sa kasing-kasing. Para sa musupak, naa ang kaguol, naa ang stress, naa ang karatol, bugat o kasing-kasing. Siging simba, bugat lang yapon ang naong, inig-uli, kusmod lang yapong naong, daghan lang yapon kayong kahadlok, daghang kahadlok. Daghang kayo mo offer na ko din mga vitamins, mga kuan, bisag unsa na lang. Haron lang yung kuno malagsik akong lawas na ko, wa man ko magkinahanglan ana. Isa sige magukag sakit imong hawak pa din ako. Ay wa man sa ko maproblema aning sakit sa hawak. Ako magani ning pasalamatan nga mosakit akong hawak to remind me nga 60 na ka ay napagsigtan-aw ng mga batanon. Kay di na gina nimo kaya. Okay, usahay manggod muratag mabutaan ba mutan-aw pa kita. Kaniyo nindota ani nagtuog yung makaya. May naninig baro ay sakit man. Wa na gid ay. Salamat Ginoo sa reminder. Di ba? Og labaw tanan ang sakit sa akong hawak ug uban pang sakit, ma-remind nako nga tapusono na ka. Hapit na ka mo ending. Mas nindot man ko na mga igsoon nga matapos ta aning kalibutan nga malipayon mo na sa ato diring kuan sa ato dinhing tubag sa salmo, pagsadya langit o giyuta nga dili lang ta magsadya kun malangit ta, samtang ni apatas yuta magsadya na ta. Nya kamo mga tiwasonon, masadya pa mo. Labi nagwa na kay ikapalit og maintenance, magsadya pa ka. Labi nag ang imong anak porti na yung istriktaha, di na mutabang nimo tungod lang kay nakalampos na, magsadya pa ka. Niya pa mangkas yuta, labi na din nakakaklaro, magsadya pa ka. Ang di na namuda pa di Roy, wala pa ka dihay Ginoo, o pa kay Ginoo. Muna, importante kaayo, matod pa sa atong unang pagbasa, nga magpuyo kita sumala sa sugos Ginoo. Ang tanang segment sa atong kinabuhi na agyoy pahaom ang sugos Ginoo para sa bata or para sa mga mabdos. Higugmaa ang bata, pakatawha ang bata, ayaw pag-abortion, ayaw pag-contraceptives. Sa sinugdanan gid bas kinabuhi, higugmaa ang kinabuhi. First segment, higugmaa ang kinabuhi. Kaya nga naman, matag kinabuhi, matag bata, paglaom sa atong kaluwasan. Nya kanini asang mga tiwasonon, nga bahog ng lawas, lisod na kayong makakita. Unsaon man sad? Higugmaa ang mga tiwasonon. Bitaw. Honor your father and mother. Mo naman na ato sila mga ginikanan, directly or indirectly. Ayaw ipamutang lang og mga care homes, unya duaw na lang og patay na, ipakrimit lang sa didto, wa pa koy time paglubong, ako lang sa nang ibutang diha, mag-abang lang sa ako, store lang o sa nang iyang ashes. Kana kay mura na lang bag kanang kana ganing unsa na, mura na lang og butang. Nawa naman ay gamit, diha lang usa na, diha lang nas junk area. Ana, oy, every segment of life holy. Og mo na gitudlo simbahan.
higugmaon gyud. Pasalamat ko dinhi sa ato sa Pilipinas, kusog pa kita mo higugmag mga tiguang, haguan pag natog atiman ang mga tiguang. Pero daghan na biya dinhi sad ang kusog na kay mo sa likways mga tiguang, kay busy ko sa akong business, busy ko sa akong pangita, busy ko sa akong trabaho. Nangawagtang na. Nganong na busy man ka, kay naningkamot kong makakwarta. Para unsa man ang imong kwarta? Para unsa man na haron maluwas akong future? Sure? Imong kwarta makaluwas sa imong future? Ha? Pagkadaghag kwarta sa Ukraine, pagkadaghag kwarta sa Russia, naluwas sila karon? Impas. Kadaghag kwarta sa Israel, kadaghag kwarta tingalis mga Hamas, kay tagpila to ka $billion ang ilang budget. Porting kwarta pero nakaluwas kanang ilang mga missile, kanang ilang mga armas, nakaluwas o nakatiwas? Ay nalang ko anang luwas-luwas parting kwarta. Kung ang kwarta nimo wa magtuban sa sugo sa Ginoo, kanang maong kwarta maunay makaguba sa kinabuhi sa tao. Daghan kay mga dato dinhi, mga arang-arang pagkabutang nga ang nahitabo sa ilang kwarta nahimong kasakit sa ilang silingan, kay gikural na ang lugar nga ilang gipalit o gibutangan dayog no trespassing private property. Gipanghinginlan ang ginatos ka mga pamilya didto nga wa tawi kapaingnan, gipanghinginlan. Asa man may padong, bahala mo, basta private property na ni dinhi. Nang lakaw in town ang mga tao nga wa in tawi property, ug nagpunsisok dinhi sa mga suok-suok nga wa ang mga kilid sa sapa, kilid sa dagat, kilid sa mga taytayan, ana tawgo na sad silag squatter. Sigihan na sag bunog, sigihan og hingilin, sunugon ang mga Pinoyanan kay mga hugaw sa katilingban. Pero kinsay nakaingon ana, kadto mga buangon nga kusog kay mangangkon og mga yutang tagpila ka ektarya, mingaw na kay karon, kay himuan nila business development. Business development. Pero daghang nga matay nga mga katawhan nga gihikawa na sa ilang pagkaon o Pinoyanan. Nya, kaluwasan na, kwarta ang gasugo ana. Kusmo na ba inyong mga naong? Sige, lingi ay mong tupad katapusan. Inasugod karon din at mangayog kwarta, ha? Ana, kung saan may atong buhaton, manghatag o kwarta. Manghatag. Muna inig kada Christmas, hinatagay gyud, hinatagay gyud. Nya, dili lang unta panahos Christmas. Pagbuhi sa atong spirit, pag hinatagay, padayuna na hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Aron makaingon gyud ta, pagsadya langit o giyuta. Kaya ang mga Katoliko, ang tinuod nga mga magtotoo, nagbuhat na sa sugo sa ilang Ginoo. Dili sangan lamang, kung dili nahimo na yung one holy Catholic and Apostolic nga simbahan. Walang yapon kasabot. Sige na, manindog na ta.